So this song is written by the late Monsignor Rudy Villanueva and suggested din siya na song sa Lenten season. Ginoong Diyos, kaluy-ana ang imong lungsod, tungod sa imong bugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intang papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang maluluwas, gisambit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluy-ana ang imong lungsod, tungod sa imong bugmanga, walay sukod. So, sa entrance song, dili siya kinahanglan nga taas, no? Di siya kinahanglan nga taas kay ang mga tao karon sige nang gadali. Sige nang gadali. So kinahanglan tamos kuan pod kay ang uban di na ganahan mo simba, kay wala sila oras, pero ang uban jud di na lang gyud mo simba kay wa gyud sila kanang langan makalangan ana. So muna nga karon kita update sa nga na sa ministry, no? So mo go pud ta ana nila nga ang ilang oras maka-spend gyud sila bisag minuto, bisag bilang ka bisag usa ka oras lang sa Ginoo, ana na siya. So entrust na siya, please share and follow.